Porting daghanas mga pagtulunan karon nga gihatag sa atong Ginoo nato dinhi sa Ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa hasta sa atong salmo. Asa man ta magsugod anig pamalandong anhilan ta sa atong tubag sa salmo. Samti atong tubag bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na naglaom ka sa Ginoo. Ing narabata nga pilgrims of hope kuno ta. Daghan ra baron nga naa mo hope sa ilang congressman, naa mo hope sa ilang kaning mga nibang ato bang mga political leaders. Daghan kayo nga naa diha nag-hope. Dili na sila mahimong bulahan. Kinsa may bulahan ang kadtong naglaom diha sa Ginoo. Unsaon man paglaom sa Ginoo, kinahanglan naatay nindot nga mindset. Ug mao nay gisgutan sa atong unang pagbasa, daghan kay sila gi-warning pag bag-o sa atong panghuna-huna. Na matud pa diri, ayaw paghuna-huna nga kinahanglan imuhon ang tanan nga imong gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa panlimbasog pagkabot niini. Ug ato ning i-relate sa atong mga political karon ba labi na sa ato mga Senate, sa Congress, gaginamitay gid sila sa ilang kusog karon na ay mogamit og iyang authority kay i-contempt niya ang iyang wa mauyoni ana ginamitay yung kusog, i-impeach ang wa mauyoni, ginamit ang kunuhay ang ilang kusog, kay gusto yung kabuton, ang ilang gustong kabuton. Ayaw kuno nang huna-hunaa. Peligro kayo na. Ato lang ning kuang-kuanon, di pa usad diri. Ayaw pag huna-huna nga ayaw pag hunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala ug unya walay mahitabo kanimo. Ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot aron pagsilot kanimo. Ayaw pag hunahuna o pagpaniguro sa hilabihan nga ang pasaylo sa Ginoo nga ayaw pagsigurua sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Namtay usahay maingon ada ang Ginoo mapasayloon mangyud kay nagod. God is love, God is forgiveness, divine mercy ba? Ocean of mercy. Kusog ra ba kay taana? Nilingi ay mong tupad yung nanapa kay salaron na so pag ayaw ko no pagsalig napay gibutan siya diri ayaw pag huna-huna nga ang iyang kaluoy nga isunod yun kaluoy tinod ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod, nagpakita siya sa kaluoy, apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nakapumot alang sa mga makasasala. Kini mga igsoon, mga warning ni. Ayaw pagpatuyang, di ta magpatuyang sa pagpakasala. Unsa may buhaton, ang atong pagbuhat sa katarong mao gidayoy una natong buhaton. Matud pa sa atong unang stansa sa atong salmo,
Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw kundili nalipay diha sa balaod sa Ginoo ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw ug gabi. Kana bang sa tanang adlaw sa tong kinabuhi masayop magid no? Ayaw pagsalig. Ang atong program sa atong auto dili nga okay ra ni. Kung dili, kung aksyon na taog lihis, balik dayon. Para kung na mag-drive ka, nya mura kang nagduka, nya nakapasiplat ka nga ning simang nakasdaan, unsa may mong buhaton, paundayunan o ibalik? Ibalik yung ligid nga risdaan, kaya mo ng paundayunan, duol nakaspangpang, padong nakamaambak spangpang. Muna, igtanaos ba na nga di naman akong asawa nga akong gihikap-hikap. Unsa man? Balik dayos inyo, inig kahuman. Inig kahuman, babalik dayon. Nya mabalik na ka dito na nakastulid nga daan, pasabot wa na ka mga bit. Ayaw na jud balik dito. Ayaw huwata nga moabot ang kapungot sa Ginoo. Maunay gibutang sa Ginoo siyang pasumbingay diri sa ebanghelyo na kun ang imong kamot maoy hinungdan nga nakasaka putla na pasabot balhina ba ayaw na naibalik diha ana. Nya kun ang imong tiil adto mulakaw padung sa sugalan, adto mulakaw padung sa suyupanan, putla kanang maong habit. Putla ba? Diri nalakaw padung sa simbahan, padung sa asaman, trabahuan. Nya kun ang imong mata maoy hinungdan nga makasaka, lugita na. Sige na lang kag tan-aw ng porn, sige kag tan-aw ng kwarta gyud. Ana, ayaw na. Tutuki ang Biblia. Tutuki ang ganing gitawag nato mga basahon o mga talan-aon nga makalangit. Huna-hunaa ang impyerno. Matod pa niya diri ni Kristo, mas maayo pagkuwangan ka sa imong mga bahin sa lawas sa mas kamot, tiil ug mata kaysa sangkap ka niini apan adto ka sa impyerno. Nya iyang isigi diri describe ang impyerno, dili mamatay ang mga ulod niini ug dili mapaong ang kalayog. Ngiluha no? Sa inyong tanaw, sa ato rong nidagan sa politika, Team Marcos, Team Duterte, kinsa ka nila ang naningkamot nga magsunod gyud sa dalan sa Ginoo. Naawa ug naa gani moy atong butaran. Kay kanang mga tao nga nagsunod sa dalan sa dautan, dadon taana ngadto sa kaalautan sa impyerno. Gani karon makaingon man ang ubang tao, impyerno ning kinabuhian. Inomdom bitaw katong gubot kay istanan katong gi-contempt nila tong sekretary matingalo to ni VP Sara kasi nga nato katong attorney Lopez mo ba to? Katubang gubot kay sila nga dito sa si Vice President Sara niya kagubot na yun niya hysterical na dito si Attorney Lopez giatake na unsa tong atakihan niya dadon sa ospital babagan sa mga pulis hangtod nagsininghagay hangtod si VP Sara dito dakdakan untas pulis sa kanang sira ba sa kuan ba katong ambulance gisagang sa mga tao stang kubuta yun murag impyerno na sa side ko no ni sa to Attorney Lopez ang
nahitabo niya dito sa Congress nga gihimo siyang resource person, murag nahimong impyerno siyang kinabuhi. Dugay kay siya naka-recover gani ning kuaning pa-transfer to siya laing ospital kay mura siya gi-torture ba. Kana bitang kanimang kong buhat nga dautan mo resulta ni sa pagka-torture nato. Kamong mga asawa, wa pa mo ma-torture sa inyong bana? Wa. Basig ang mga bana ninyo mo inyong gi-torture. Nya unsaon man nato aron maulian ta, putla ang imong sala. Putla, ilisi sa balaod sa Ginoo, sa paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay. Niya ayaw butangi ang imong hunahuna, nakabuton gyud nimo ang tanan nimong gusto. Dili. Importante nga ang gustos Ginoo mo'y atong kabuton, dili ang atong gusto.